Masarap ang feeling ng nagmamahal at saka minamahal. I think there is nothing more beautiful to experience in life than to love and be loved. Pag-ibig, yung binibigay mo yung sarili mo, attention mo, at confident ka na nilalove mo rin, ay linalove ka niya. Na-inlove ako sa isang lalaki, nakasamahan ko sa PCY. Mabait, gwapo, mukha ideal siya. Tapos, na-inlove ako sa kanya, sinagot ko siya. Tapos, naging kami for almost 5 years. I have that faith na I was loved. Siguro po, kasi tinitreasure ko yung love na yon, na andyan lang siya, andyan lang sila. I felt masaya ako dun sa boyfriend ko eh. Pero parang may mystery hindi ko maintindihan. Parang I am searching for something more. Mas may higit pa akong hinahanap na parang greater joy. Hindi ko maintindihan kung saan ba yun. Ay, huwag ka na doon, sayang. Sayang ka, iha. Anong gagawin mo doon? Magdasal lang. Meron pang mga ganyang comment. Kung hindi ba naman ako magbago noon, mas nagiging mo, I know, ewan ko nga kung this is superficiality or vanity to tell this. Pero kapag pala talaga mahal na mahal tayo ng Diyos, wala tayong ibang magagawa kundi magmahal din. Kahit mahirap magmahal. Kasi pag nagmamahal tayo, namamatay tayo sa sarili. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Issue ko nung pumasok ako sa monasteryo ay yung human love ko. Yung personal, yung special experience na minahal at nagmahal doon nga sa particular person, yung guy na naging boyfriend ko. Pati din yung sakit, yung pain na iwanan ko sila nanay, si tatay, yung pamilya ko kasi ako ang panganay eh. Ang sinakripisyo ko po. Siguro I have to be with my parents in their trying moments. Pero, katulad ng sabi ko, sila mismo, minsan nagsabi sa akin, binigay ka na namin sa Diyos. Sabi niya sa akin, mahirap ka rin ba ng Diyos? Mas gusto ko mapunta ka sa Kanya kaysa sa iba. Masaya na ako para sa'yo, pero masakit. Pero nilet go niya ako. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mas malalim pa nga yung pagmamahal ko sa tinatagal ko dito sa monasteryo. Dahil kung hindi, baliwala tong rehas na to, baliwala tong habit na to. Kasi habang tumatagal ako sa monasteryo,
ang nare-realize ko maging pag-ibig sa lahat. Kasi ganun yung sinusundan ko. Yung Diyos na sinusundan ko ay walang iba kundi pag-ibig. Kaya hindi ako nagmamahal. Sayang naman yung nagmamahal sa akin. Yung siya na nagmamahal sa akin. Useless lahat talaga tong iniwan ko. Kung hindi rin ako lumalalim sa pag-ibig. Ako po Sister Mary Jan from Queen of Angels Monastery. Ako po si Sir Cherry Marie of the Sacred Heart Vasquez. Mula noon hanggang ngayon, Mula noon hanggang ngayon, Ikaw at ako. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Welcome to St. Joseph Seminary College, the home of young men attracted to become priests in the future. Welcome to a short tour of our seminary starting early in the morning until evening. St. Joseph Seminary is the heart of the diocese. It continues to produce young men, young priests to serve our diocese. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ,
I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. What's so powerful about our faith is the deep and faith-filled awareness we have of God's goodness, that God is infinitely good, and that anything He gives must be for our good and for the good of the whole human family. We discover that these gifts given to us are given for the entire body of Christ, that we're members of this body of Christ, and that each of the parts are related to one another. They can't be understood without one another. And so that whatever we are receiving from God, whatever goodness and blessedness and gift from Him, is also meant to build up the entire body, which calls each of us to action, calls us to discern these gifts and then ask the Lord to guide us and the church to assist us in putting these gifts at the service of the entire human family.
He is not rich, for he has abandoned himself. He is not powerful, for he is obedient to another. Yet if we had not the priest, we should not have our Lord. Who was it that received your soul on its entrance into life? The priest. And if that soul comes to the death of sin, who will restore it to calmness and peace? The priest. Who nourishes it to give it strength to make its pilgrimage? The priest. And what is your true food? The precious body and blood of our Lord. Who makes ready this feast? And who offers this sacrifice? The other graces of God would be of no avail to us without the priest. It is he who opens the door. The priest is not a priest for himself. He does not give himself absolution. He does not administer the sacraments to himself. He is not for himself. He is for you. Who will prepare your soul to appear before God by washing it for the last time in the blood of Jesus Christ? The priest. The priest will not understand the greatness of his office until he is in heaven. If he understood it on earth, he would die. Not of fear, but of love. The priesthood is the love of the heart of Jesus. When you see the priest, think of our Lord, Jesus Christ.
Kitang tanan muingon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Makaigsunan ko diha ni Kristo aron maandam kita sa pagsaulog dining atong santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugilon ko Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, o tabangi kami pakugi sa paglakat nga na sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, o sa pagpadangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, Diyos, nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Manausab kanimo. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, o tabangi kami pakugi sa paglakat nga na sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, o sa pagpadangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug nisulti kaniya. Ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moses. Ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu, nanagna sila apan sa hamubo lamang nga panahon. Duha sa kapituan ka pangulo nagpabilin didto sa kampo. Ang usa si Eldad ug ang usa si Medad. Ug mikunsad usab kanila ang espiritu ug apil sila sa niadtong gipanglista apan wala sila makaadto sa tulda. Busa nanagna sila didto sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moses ug miingon, si Eldad ug si Medad nanagna didto sa kampo. Og si Josue nga anak ni Nan, alagad ni Moises, ug usa sa iyang mga sinaligan niingon, Sir, santaa sila. Apan si Moses miingon kaniya, na sina kabatungod og alang kanako. Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Palihog atong usbon. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit. Nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan. Nagahatag og kinaadman sa tawo ngayano. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis. Nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, ilang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan ang imong sulugoon nagabantay kanila, makugihon kaayo sa pag-amping nila. Apan kinsay makasusi sa nakulang, linisa ako sa akong mga kalapasan na tinaguan. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Sa sala sa pagpagarbos, santaa ang imong sulugoon. Ayaw kini paharia kanako. Unya walay ikapasangin ang kanako og malingkawas ako sa bugat nga sala. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak o pagminatay kamo tungod sa mga kagulanan nga modangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot o ang inyong mga biste gipangot-ngot, gipangkutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan ug salapi ug ang taya niini mahimong saksi bato kaninyo ug sama sa kalayo magaut-ot sa inyong lawas. Nining katapusang mga adlaw, nagtigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan, nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot, nadungog sa Diyos, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo, ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon, tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang tawong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Palig manindog alang sa atong ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon kang si Juan mingon kang Jesus. Magtutudlo nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Og sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya padid-i, kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan, nga makasultig dautan bahin kanako. Timan-in ninyo kini, ang mupainom kaninyong tubig kay kamo iya nako, makadawat gayod o ganti. Ug mahitungod ni ining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan ug usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat, kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot, makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa imperno ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kadako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa imperno. Ug kun ang usa mo kamata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lughita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingarian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa imperno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Maayong hapon kanatong tanan. Can we greet each other good afternoon? Ina inyong tapad, good afternoon. Kung mangutana ko ninyo karon, or kung mangutana ta sa atong kaugalingon karon, if we assess ourselves, atong lantawon, atong pamalandungan, atong aninawon, ang atong kinabuhi karon, ang pangutana, kung kwaon kita karon sa Ginoo, asa kaha kita padulong? Sa imperno o sa langit? What do you think if you are going to assess yourself today? Asa kaha ka padulong? Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang Dios dili kita ang nasayod ni ini kung asa ta padulong. Sa kinabuhi ba sa kalaglagan,
o sa mahimayaong kinabuhi ba didto sa langit. Tungod kay ang atong Dios lamang mao ang bugtong maghuhukom kanato nga mga tawo. Apan ang mga pagbasa nato karon, ang unang pagbasa, ang ikaduhang pagbasa ug ang atong ebanghelyo karong Domingguha, maghatag kanato og gamay nga ideya nga makalili kita kung kinsa ang maluwas ug kinsa ang dili. Maghatag siya og ideya kanato ang atong mapagbasa karon sa kinabuhi nga may Ginoo o sa kinabuhi sa kalaglagan. Diha sa unang pagbasa, si Josue misugyot kang Moises nga pahunungon sa pagpanagna ang duha ka tawo nga dili sakop sa ilang pundok. Apan si Moises mipahinumdum kaniya nga bisan kinsa sa katawhan sa Dios makahimo sa pagbuhat ug maayo. Susama ni ini ang nahitabo sa atong ebanghelyo karon. Si Juan misugyot nga pahunungon ang usa ka tawo nga nagpapahawa og daotang mga espiritu sa ngalan ni Jesus, tungod kay dili man sila ilang kauban. Apan si Jesus mingon nga dili angay did-an ang maong tawo, tungod kay wala may makahimo og milagro sa iyang ngalan kun kini kontra kaniya. Kining mga pagbasa nga atong nadungog karon magpakita kanato nga bisan kinsa kanato makahimo sa pagbuhat ug maayo sa ngalan sa Ginoo. Ang tanan adunay kahigayunan o kapasidad nga mohimo og maayo tungod kay we are created in the image and likeness of God. We are created in the goodness of God. Our nature is actually coming from the nature of God. Maayo. Ang atong Ginoong Hesukristo diha sa ebanghelyo mingon siya, ang mopainom kaninyo og usa ka baso nga tubig tungod kanako gantihan. Ang pagpainom mga kaigsuonan ko diha ni Kristo og tubig mo'y usa ka buhat nga ordinaryo lamang. Makahimo gani ang bata og pagbuhat niini nga mopainom kag tubig ngadto sa imong isig ka tawo. Kini nagpasabot lamang nga ang matag buhat sa kaluoy ug gugma nga atong himuon para sa usa ka tawo, bisan unsa pa kini kagamay, dili gayod kalimtan sa Ginoo. That is why in our gospel today, ningon ang atong Ginoong Hesukristo, kanang inyong pagpainom dili na kawang, tungod kay at the end you will be rewarded. So ang pangutana, kinsa man di ay ang puruhan nga malaglag sa katapusan? Kinsa man di ay ang puruhan nga dili makakita sa Ginoo, nga maimperno? Because when we think about hell, imperno, it is the absence of God. And when we think about heaven, it is the presence of God. So we try to evaluate ourselves. Atong kinabuhi karon, is God absent in your life or in our lives? And if it is absent, then we are starting to live sa kinabuhi, sa kalaglagan, sa kasamtangan natong kinabuhi karon. Ang ikaduhang pagbasa nga gikan sa sulat ni Santiago, nagsaway kini sa mga dato, pinaagi sa pag-ingon, gitikasan ninyo ang mga mamumuo nga nangani sa inyong kaumahan. Nagpuyo mo sa karuhay o kalingawan ni ining kalibutana. Nalipay mo samtang ang uban gipamatay. Gisayon-sayon lang ninyo pagsilot o pagpatay ang walay sala, kay dili man sila makasukol. Kining maong pagbasa nga atong nadungog karon, wala magpasabot
nga ang tanang adunahan o dato dautan ug angay nga silutan. Ang mga dato nga gisaway dinhi sa maong pagbasa mao lamang ang kadtong mga dato nga mapahimuslanon sa iyang isig katawo ilabi na sa mga kabos. It is being condemned kini nga buhat nga diin atong daog-daogon, atong gamiton ang mga kabos, walay kikabangkaagan, mga pobre, diha sa atong personal nga mga interest. And we can see that in our community today, in the field of religion, in the field of politics, in the field of business. Kung gamiton gani nato, sumala pa sa atong pagbasa karon sa buhat pagbasa ni Santiago, kung gamiton gani nato ang atong isig katawo sa atong personal nga mga kabulahanan, ato silang daog-daogon, ato silang uwat-uwaton, ato silang gamiton nga murag butang, sigurado gayod ang atong buhat nga dautan, ato gayod nga pagabayran. And here is the reality of life. Every action has a consequence. Whether it is good or bad, it has consequence. Muna nga mingon ta, yes, nay naghimo og dautan, meaning kalibutan na. Probably you can escape the justice, ang hustisya ni ining kalibutan na. Pero kitang tanan, mga tubang gayod sa atong Ginoo sa katapusan. We will not be judged according to our title. Tungod kay pari ka, malangit ka, no. Tungod kay obispo ka, malangit ka. Tungod kay mayor ka, tungod kay inila ka. Tungod kay gobernador ka, congressman, presidente ka. You will not be judged according to your title and possession. You will be judged according to the ways you have made in this earthly life. If your ways is according to the ways of God. Every action has a consequence sa katapusan. Kung unsa ang imong gitanom, mausab ka na ang imong pagaanihon. And if today, sa imong kinabuhi karon, and if you assess, if you truly reflect sa imong kaugalingon karon, kung wala gani Ginoo, how can you expect at the end of your earthly life, naa ba ang Ginoo? If today, wala ka kakita sa Ginoo, how can you expect at the end, makatagamtam ka sa kabulahanan nga gisaad sa Ginoo? At the end, kung unsa ang atong gibuhat, mausab ka na ang atong makuha. We reap what we sow. That is why we cannot blame anyone. We become responsible of our own actions. Ang Ginoo kanunay nag-imbitar kanato nga magbag-o. Ang Ginoo kanunay nga nagtawag kanato. And it is our choice magpili. Mupili ba ta sa kinabuhi nga naay Ginoo? O mupili ba kita? Mupadayon ba kita sa kinabuhi nga walay Ginoo? Sa kinabuhi sa pagpakasala? We have that freedom, kagawasan. God only invites us that we should respond, that we should ought to respond in faith and love. Kaya nakakita kita sa kaayo sa Diyos. At the end sa atong kinabuhi, we
become responsible of our action. Dili kita makablame sa atong isig katawo. Dili kita makablame sa simbahan. Dili kita makablame sa Ginoo. We become responsible of our action today. Busa mga kaigsuunan ko dihan ni Kristo, gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo is very descriptive sa iyang paghulagway kung unsa ang klase sa kinabuhi nga walay Ginoo. The gospel speaks about suffering, eternal fire. But more than that, kung atong imaginon, ang kinabuhi nga walay Ginoo, walay kapuslanan. And so our gospel today will help us reflect and reassess our life today. Kini bang atong gipanghimo karon matag desisyon sa atong kinabuhi, mga perspektibo, mga panglantaw nato sa atong kinabuhi, magdala ba kini kanato sa mahimayaong kinabuhi dito sa langit? Magdala ba kini kanato ngadto sa Ginoo? Or kini bang atong gipangbuhat karon magdala ba kanato sa kinabuhi sa kalaglagan? We have standard, and our standard is not ourselves. Our standard is God. That is why we are called Christian. Tungod kay sa matag desisyon sa atong kinabuhi, kinahanglan nga magsalamin kini diha sa kinabuhi sa Ginoo. That is why in the issues of homosexual marriages, in the issues of death penalty, in the issues of divorce, the question is, what is your standard that you are using? Is it your personal, or is it a standard of God? In your honest assessment sa imong kaugalingon, kinsa man nga standard ang imong gigamit? Is it our prayer, the Our Father, your will be done? Ang imong kabubuton maoy matuman, dili ang atua. That is why it is always in following Jesus, cross is always part of it. We deny ourselves. We deny our desires. Tungod kay ganahan ta mosunod sa Ginoo. Tungod kay nasayod kita. If we follow Jesus in His footsteps, at the end, even we carry the cross, there is always a glory that awaits to all of us. And few people understand that framework, that thinking, because what is dominant today is the I, ako. My I, it is my property. Ako, walay magbuot. Nganong magbuot man mo? Nga ako amaning kinabuhi. That is why it is hard for us to understand the very teachings of God. Because atong ipahari ang atong kaugalingon rather than making God as our King. Dili ba? And so mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, in the end, we have the freedom, the choice.
Are we for God? Or are we for ourselves only? Mupili kita nga mubuhat ug maayo o daotan. And it's up all to us. In the end, every action has a consequence. Amen. Kitang tanan mingon, nagato kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sadang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa ulapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kiniya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo, ugalang sa atong kaluwasan. Mikadaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong nga adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuwa samahan. Mubalik siya nga mahibayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa maminatay ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa maminatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Ang atong magtutudlo, nagtudlo kanato nga ang pagkasumusunod nagkahulugan o pagsalikway sa tinugdan sa mga dautan. Ang atong mga pag-ampo karon atong ihalad uban sa pagimong sakripisyo aron pagsunod sa Ginoo ug mingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa balaang katawan sa Diyos, yung maging basok sa pagsalikway sa kanang dautan sa kinabuhi. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga napit, diin ang mga Kristohanong nag-angkot, tungod sa ilang pagtuo nga ang grasya sa Diyos, mulamdag kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og himpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga maangkon na nila ang pahulay nga dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa among manunubos, kini mga pag-ampo nga among gidala sa imong atubangan, nagpadayag sa among pagtuo diha sa imong anak, nga nagpaubos sa iyong kaugalingon sa pagpakamatay sa krus alang kanamo, ug nabanhaw pag-usab aron mahimong among Ginoo, nga mahimayaon nga buhi ug hari,
hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog mga lingkod, isunod nato ang mapaghalad. Mga igsuon, paghampok kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata nga mong mga halad, ug imo kini nga tuburan sa panalangin alang kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan, angay matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang tulong pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami kanimo pinaagi sa among hiniusang tingog. Langit ug yuta.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diding mahagasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya matinun-an miingon, dawata kini o pag-inom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angyan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, niulito among obispo og sa tanang mga kaparian. Hinumdumi ang imong mga anak nga si Diogracias ug Nicolita, nga ibong gitawag gana kanibugi kaniining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang mamaigsuon nga nangamatay, malauman nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon o gamay kang himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, dihatangan na kanimo magahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gabito ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoong imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw mabuhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag inig suunay. Peace be with you. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga mga makasasala nga gidapit sa iyang lagitnong bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako,
ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, himo ang kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug magiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Oratio Imperata. Pagampo alang sa pag-atiman sa kalibutan. Labing magahong nga Dios, ana ikaw sa tibuok kalibutan ug ana usab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kapuno, kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma, aron among panalipdan ang kinabuhi ug katahom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usa. O Diyos sa mga kabos, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililon sa imong pananaw, hatagi kayuhan ang among kinabuhi, aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among amungan, aron ang matahom lamang ang among itisok, dili ang kahugawan o kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tawo nga nagpahimulo sa mga kabos o sa mga bahandi sa kalibutan, aron pagtagbaw sa ilang kahakog. Tudloy kami sa pag-ila sa kabililon sa matag binuhat, aron mapuno kami sa katingala o pamalandong, aron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw ngana sa imong walay katapusang kahayag. Nagpasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw, dasiga kami, nangamuyo kami diha sa among pakigbisog alang sa hostisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Ang mga nasuna nga in charge o sunod Domingo, Oktubre 3, anticipated Mass, Zone 19 o BCBP, alas 6 sa buntag, Zone 20 o KFC o MFC. Alas 8 sa buntag, Zone 21 o League of Catechists. Alas 5 sa hapon, Zone 22, Singles for Christ o PYC. Alas 7 sa gabi, Zone 1 o Lectors Group. Lector Group B. Mga church donation gikan sa September 19 hangtod 25. Anonymous, 7,000 pesos. Dinopol Family, 5,000 pesos. Mga Anonymous, 2,500 pesos, 500 pesos, 300 pesos, o lain kong 300 pesos. Rufina Estrada and Family, 300 pesos. Mr. and Mrs. Marshall Balderas, 300 pesos. Mrs. Aselfa Galera, 100 pesos. Kantulingi Chapel, 370 pesos. Atong pahibalo, ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, paghimuon karong maabot Martes, September 28, 2021. Ang pagsaulog sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, nga ang atong unang Pilipino ug santo, aduna kitay primera communion sa mga kabataan gikan sa northbound, Talungon to Upper Tamiso. Kinihimuon sa may alas 5:15 ang takna sa hapon ang misa karong umaabot Martes, September 28, 2021. Hinaot ato kining tambungan labi na sa mga katikista. Daghang salamat na panawagan PCM Core Group. Daghang salamat. Akong gihangyo ang mga nagsaulog sa adlaw na tawhan nila o mga anibersaryo sa ilang kasal ni ining bulana sa pag-ani sa atubangan alang sa pag-ampo o panalangin. Mga birthday celebrants palihog, paduol na. Mga wedding anniversary palihog, paduol sa tubangan.
Manindog palihog ang tanan. Magampo kita. Ginoo, sud-o nga kining imong mga anak nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan o anibersaryo sa kasal karong bulana. Sila aniya sa imong altar anon pagpadayag sa ilang pagdayeg o pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi o sa gasa sa sakramento sa kasal. Nangalyo po kami nga imong ibubo ang imong panalangin diha kanila. Hatagi sila og daghang pangkatuigan sa ilang kinabuhi. Hatagi sila panalangin sa maayong lawas, kalinaw, kalipay uban sa ilang pamilya ug mga higala. Og panalangini usab ang managtiayon nga nagsaulog sa ilang anibersaryo sa kasal. Gitukod nimo ang sakramento sa kaminyoon ug imong panalanginan aron ang kahiusahan sa bana ug asawa magsalamin sa kahiusahan ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sudo nga sila, Ginoo, nga taliwala sa mga krus, krisis ug kasakitan sa kinabuhi, ikaw padayon sa paglig-on ug pagpanalipod sa ilang kahiusahan aron sila padayon nga mobarog sa ilang gipanumpaan. Amahan kini tanan among gipangayo kanimo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga mahagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ. Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.